pagatun-an may tungod sa mga kasaulugan sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Ang pito ka fiesta nga gihatag sa Dios, gipatuman sa Dios sa mga Israelino. The seven feast of Israel or Lord. Ato nang gi-reject ang pagpapista, di ba? Pero kini nga maong kapistahan, dili kini pagano. Kung dili, ang Dios mismo nag-order ngadto sa mga Israelinhon, gisugo niya ang iyang alagad kamo sa mga pista. Sa pagsaulog niini, nga diin kamo magahandom niini kung giunsa sa Dios sa pagpadalangin ang inyong kaliwatan. The seven feast of Israel. Kining pito ka mga pista nga gihatag sa Dios sa Israel, unsa may kapuslanan niini sa atong kapanahonan. Nga ang Old Testament nagsimbolo na siya og nagtype na siya ngadto kang Ginoong Hesus og sa atong kapanahonan. Typical og shadow, symbol. Kining maong kapistahan may kalabutan ni sa atong kapanahonan karon, the prophetic feast of Lord. Kung mahisgot ta og prophetical feast, doon na natuman o napay wala matuman. Okay, prophetical man. Doon na nangatuman apan nagpabilin ang uban nga matuman pa. Atong sugdon kung kanusa nagikan ang maong kapistahan. O sa unsang panahon nahitabo ang maong mga pista. Nabahin ni siya sa duha ka panahon. Upat ka panahon season ang sa langkob sa usa ka tuig sa ilang dapit. Spring, winter, summer, fall. Ang maong kapistahan, nagsugod kana siya sa spring. Ang Jewish calendar or biblical calendar, Hebrew calendar, ang counting sa ilang bulan, nagsugod gyud na sila sa new moon. Ang new moon sa tua, unang subang. Ang tanang bulan, mo kanang new moon, kay tabo ang maong mga kapistahan sa ilang bulan nga gihubad po sa atong bulan nga dili musibo sa atong celebration sa ila. Dahil ang bulan nga duha ka bulan ang nakarga sa ato, September, October. Mao na ay ilang bulan sa maong bulan nga gitawag og Tishrei, Nisan. Kini maong bulan sa gitawag og kapistahan sa Spring Fest. Niya na siya nagsugod sa bulan sa Nisan. Tara na siya sa Nisan ay tabo. Unsa nga bulan ang Nisan sa atong kalendaryo? Naa siya sa March, April. Ang unsa man ang unang pista sa maong mga kapistahan nga mo reflect sa atong kapanahonan nga natuman sa panahon na sa atong kapanahonan. Doon na yung mga pista, pito na siya. Number 1, Passover. Ato sa ang unahon pagbasa. 2 Timoteo 2:15. Leviticus 23:1. Ani kamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ingon niya iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkaulaw. Sa ustong paagi magapadulog sa tulong sa mga tuon. Leviticus 1 hantod sa 2. Og misulti ang Ginoo kang Moises ug nga nagaingon, isulti mo sa mga anak sa Israel ug ipamulong mo kanila ang tinudlo nga mga piyesta sa Ginoo nga igamantala ninyo ingon nga balaan nga mga pagkatigom. Bisan kini mao ang akong mga piyesta nga tinudlo. Bisan kini nga mga pista nga akong tinudlo. Kinsang tinudlo? Sa Dios. Dili tinudlo sa tao. Dili minugna sa tao. Nagahimo sila sa mga pagpasalamat o pagsaulog sa maong mga kalihukan sa maong pista nagikan sa pagsugo sa Dios ngadto ka Moses. Unsa ang mga pista nga iyang isugo? Adunay 7 ka mga kapistahan. Ang una kining gitawag og Passover. Sige, padayon pagbasa. 23 hantod sa 5. Sa ulong kaadlaw pagabuhaton ang mga buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw mo sa kaadlaw nga ipapahulay sa balaan nga pagpahulay. Mo na instruction sa Dios sa magasaulog sa maong kapistahan. Ato ta sa 5. Sa
sa nahaunang bulan sa ikapulo ug upat ka adlaw sa bulan sa taliwala sa duha ka hapon mao ang Pasko sa Ginoo. Pasko sa Ginoo. Sa nahaunang bulan sa ikapulo ug upat ka adlaw. Unsa nga bulan? Nahaunang bulan sa tuig ni siya. Sa nahaunang bulan, sa unang bulan sa tuig ha, sa ikanapulo ug upat ka adlaw. Gikan sa New Moon. Kay ang New Moon mao man ay unang adlaw sa bulan. Gikan sa pagsubang ika-14 ka adlaw ay pa magsaulog sa gitawag og Pasko. Passover. Unsa pizza mo na sugod sa bulan. Dili kay month moon. Mo ni basihan sa ilang bulan. Month man ang ato number ang ila sa pagsubang sa buwan. Diya magsugod ang pizza uno. Pag ikaw 14 ka adlaw ay nagsaulog sila sa pista. Mao ang Pasko sa Ginoo. Nga naman niya, gisaulog man nila ang Pasko, unang pista. Sugo na nila. Kay gibuhat na sa Ginoo nga ilang pagabuhaton aron sa pagpahinumdom kanila sa panahon nga didto sila sa Ehipto. Ang unang Pasko nga natabo sa tibuok kalibutan, dili kay Ginoo Hesus. Shadow lang to. Tipikal. Ang unang Pasko nga naitabo sa Biblia sa tibuok kalibutan dito sa Ehipto. Ang dugo sa karnerong itawag og Passover lamb, nating karnero nga pinatambok ug walay ikasaway nga nagpangidaron og usa ka tuig ilang pagaihawon og ang dugo sa maong karnero ibutang dito sa ilang doorpost. Tang diya sa ilang ibabaw sa ilang pultahan o sa ilang kilid. Sa tungang gabi mulabay ang manulunda nga nagdala sa kamatayon. Mao ni ang katapusang hampak sa Ehipto, plague. Noon sang bulan na, nyumon na siya, 14 days, ay pa ang itawag og Passover. Si Ginoong Hesus, ato hatagan og type sa atong kapanahonan. Diri sa Old Testament, sa time of law, si Ginoong Hesus maoy katapusang gitawag og halad inihaw or siya ang kordero sa Dios. Behold the Lamb of God. Juan 1:36. Basaha. Og siya mitanaw kang Hesus samtang kini naglakaw og siya miingon tan-awa mao kana ang kordero sa Dios. Si Ginoong Hesus giinag tan-awa. Mao kana siya ang kordero sa Dios. Unsay kordero? Ug adto ka sa English, behold the Lamb of God. What is lamb? Nating karnero nga pinatang. Sa panahon sa Passover, unsa ang ilang giihaw? Aron dili sila mga matay, ang blemished lamb. Gaihaw sila og unblemished lamb. Og ang dugo, ang blood, mao kana ang katagag balyo. Kining lamb ug ang blood. Ang lamb ug ang iyang dugo. Pinaagi sa maong karnero nga ilang ihaw, ang dugo niini mao kini ang magaluwas kanila. Kay kining pulong Passover nga gi-translate sa mga pagano, gihimo ni siyang layo na kayo nga mahina imong Christmas. Passover na imong Christmas. Sa Latin word na siya is Pascal. Pascal na siya. Gihubad pagyapon sa laing Latin, Pasko. Imo ganina i-translate sa English, di na ba? Kaya naman, di mo mag-Christmas. From Passover, na yung Pascal, na yung Pasko, na yung Christmas. Kaya, ang meaning sa Christmas, na yung the Savior was born. The Savior was born. Unsa may naitabo sa Passover. Kining Passover, kung imo na siyang i-double word na nimo, pas, labay, ibabaw. Kinsa man ang ni Passover, ang manulunda. Nga mo'y nagdala sa kamatay. Atong basahon sa dire sa Exodus 12, versikulo 3 hangtod sa 7. Og magakuha sila sa dugo ug igabutang nila kini sa duha ka haligi ug sa balabag sa
sa pultahan sa mga balay din sila magakaon ini. Oh. Og niya itong gabi una, magakaon sila sa unod nga sinugba sa kalayo. O mga tinapay nga walay libadura. Uban sa mga utanon nga mapait, magakaon sila niini. Dili ka mo magakaon niini nga hilaw. Dili usab linuto sa tubig. Kundi sinugba sa kalayo. Ang iyang ulo, uban sa iyang mga tiil, ug ang iyang sulod sa ginhawaan. Ug dili ka mo magbilin bisan unsa niini hangtod sa buntag. Apan kadto nga makabilin niini hangtod sa buntag, sunugon ninyo sa kalayo. No? Ug mao kini ang pagkaon ninyo kaniya. Pero sa ato pag sa ulog Pasko din sa ato lami kay leftover. Atos beach dayon maglanglangoy, di ba? Ang pag-celebrate ni sa Pasko, walay lami nga pagkaon sinugba. Og nagkaon silang paliya, mga pait nga pagkaon. Layo ra kayo. Kani sinugba pure. Gibutang sa ibabaw sa baga. Ang tanan nga sobra sa gikan sa pagkaon las tuwa pagkagabi pagkaugma ni ana, dili na nila kanon pagasunugon na siya. Pero sa mga tao karon sa atong kapanahonan, ang tanang leftover i-gather kay sayang mga ligo tag dagat. Litson paksiw, initon ang humba, initon ang mga unsang mga putahe kay lami pa kayo hantod nga ang uyog ginagmay layo kay daw unya. Spirit of Christmas is giving. Asa man nagikuha nila tungod sa tulo ka wise men nga nibaktas gikan sa Arabia paingon dito sa Bethlehem og pag-abot dito mihapa sila misimba og nagdala sila og gas. Di man ni mao nga Christmas, ang Christmas kamatay man, di man ang pagkatao kamatayon man. Karon, ari tas kamatayon, kay patay man Pasko patay ni. Si Ginoong Hesus namatay during sa Passover. Balaod man ni sa mga Hudiyo nga pagapatyo nila. Si Ginoong Hesus gipatay panahon sa Pasko. Si Ginoong Hesus wala matawos sa Pasko, nagitawag lang Christmas. Kay kung imo na siyang isikan ay double word po na nimo siya, Christ, Mass is sacrifice. Ha? Gyapon matunog. Wala gyapon. Pero ang reality nga nitabo, ang history nga nagtug-an sa tinuod, history sa Biblia. Juan 1:29. O sa pagkasunod nga adlaw yan nakita si Jesus nga nagingon kaniya. Unuan man. Tanawa mao kana kordero sa Dios. Magakuha sa sala sa kalibutan. Oh, John. paminaw. John 1. Tanawa. Dili first. Mao kini ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Sa unsang paagi nga makuha ang sala sa kalibutan? Tungod kay ang dugo ni Ginoong Hesus sama sa lam nga gibutang sa doorpost sa portahan dire og dire. Malabang. Di ba? Si Ginoong Hesus sa dihang nang gipatay siya ang iyang dugo nga miagas dito sa cross mo kana ang nagluwas sa sala sa kalibutan. Sa adlaw nga Pasko. Passover. Passover lamb da si Ginoong Hesus. Numeros 9:5. O gisaulog nila ang Pasko sa nahaunang bulan. Sa ika-napulo ug upat nga adlaw sa bulan sa hapon dito sa kamingawan sa Sinai. Oh. Sumala sa tanang mga butang nga gisugod sa Ginoo kang Moises. Mao nga gibuhat sa mga anak sa Israel. Sa ikanapulog upat, si Ginoong Hesus gikan sa unang subang ikanapulo ka adlaw upat gidakop siya o gipatay siya. Ang maong pista gitawag lang siya 24 hours na siya celebration. Sa ika-14 ka adlaw namatay si Jesus dito sa cross. Pagkamatay niya sa ikahapon sa pagkagabi na kay from sunset to sunset muna ang ilang kwintada silang adlaw. Sa ato from midnight to midnight. Sa ila sunset na siya. Lain na po na siya
Adlaw. Pagkahuman ane, gilubong siya. Kuha siya ni Nicodemos o ni Jose o gilubong siya. Wala siya balsamara, wala siya gikrimit, gilubong siya. Wala siya paugmae, gilubong yun siya. Og sa ika-15 ka adlaw, gilubong siya. Ika-15 ka adlaw, gilubong siya. Gitawag na siya og Day of Unleavened. Feast of Unleavened Bread. Amo na ikaduhang face na Muna na dayon ni follow na dayon ang ikaduhang pista. Pista sa tinapay nga walay igpapatubo. Doon sa mandaya ang igpapatubo. Ang giyotay igpapatubo, makapatubo sa tibok ni nasa. Represent of sin. Sige na Jesus walay sala. Gilubong siya. Diya sa iyang paglubong. Tulo ka adlaw o tulo ka gabi. O ni gitawag og Feast of Unleavened Bread. Pista sa walay igpapatubo nga tinapay. Feast of the Unleavened, gisaulog ang burial of Christ. Nga naman, tungod kay diya kaniya, siya walay sala. Significant. Oh, na meaning. Ang order sa Dios ngadto kang Moses, so ginli ang akong mga katawan sa mga kapistahan nga inyong pagatumanon. Passover, Feast of the Unleavened. A 15th day from the new moon, a day after Passover feast. Jesus crucified during Passover. That evening, Christ, a sinless offering, was buried during the Feast of Unleavened. Sa maong panahon sa kamatayon ni Giniso sa Dengkuan, ang tibok Israel ito sa ulog sa pista sa tinapay nga wala ipapatubo. Siya nga tungod ni Ginoisos nagwan tuluman nun yun nila sukad gihatag sa Dios dito sa bukid sa Sinai. Wala pa sila moabot sa yutang saad sa Kanaan. During sa iyang paglubong, Feast of the Unleavened Bread. Exodus 12:17 hangtod sa 20 na. O pagabatayan ninyo ang fiesta sa tinapay nga walay libadura. Oh. Kay ni mga adlaw gikuha ko ang inyong mga panon ikan sa yuta sa Ehipto. Ah? Busa pagkasal ulugon ninyo kining adlaw sa tanan ninyong kaliwatan, pinagi sa usa ka panon nga walay katapusan. Oo. Sa naunang bulan, sa ikapulo upat ka adlaw sa bulan, sa Dili hapon, pagdampa. managpangaon kamo og mga tinapay nga walay libadura. Hangtod sa hapon sa adlaw nga ikaluhaan og usa ka bulan. Sa pito ka adlaw kinahanglan nga walay pikaplagan nga libadura sa inyong mga balay kay bisan kinsa nga magakaon ni atong sinaptan sa libadura bisan siya dumuluong kung natawo sa yuta kanang kalaga pagaputlon gikan sa kapiling Grabe. Si bisan kinsa nga nagsaulog mahikaplagan nga dunay libadura sa ilang iba panimalay. Kanang kalaga pagaputlon. Pasabot patyon. Ang pagpatay nila dili pinaagi sundan, dili pinaagi kung sa pinaagi pagbato. Ngano wala may papatubo. Kay dinhi si Ginoong Hesus, siya ang naglukat sa sala og siya walay sala. Walay sambog. Walay libadura. Sa unang Korintos 5:7. Oh, ngano man si Ginoong Hesus nga napil man niya, be? Sige ko no. Waagikan kaninyo ang daang igpatubo aron kamo mahimong bag-ong minasa. Oh, Maingon nga sa pagkatinuod kamo dili na pinatubuan. Kay gikahalan nga si Kristo ang atong karnero sa Pasko. kuagikan kaninyo ang daang igpapatubo. Aron kamo mahimong bag-ong minasa. Ang kanang kita tawag og daang igpapatubo ang atong daang pagkatao nga makasasala. O mahimo kang bag-ong minasa nga mahinuan ka nga wala ka na sala. Ingon niya sa pagkatinuod kamo dili na pinatubuan. Dili na gahinluan naman ka. Oh. Nahinluan naman ka sa kinasala. Kay gikahalad na si Kristo ang atong Ginoo, ang atong karnero sa Pasko. Kinsa ang gikahalad sa Pasko? Ang atong karnero nga mao si Kristo nga gikahalad sa Pasko. Reflect gyapon dito sa kinabuhi ni Ginoong Hesus ang ilang kapistahan.
gikan sa 14, a day after of Passover, mi celebrate na dayon og Feast of the Unleavened Bread. Nga si Ginoong Hesus gilubong. Ug tapos niya na sa iyang kalubong, celebrate yun sila sa wala ipapatubo nga tinapay. Levitico 23:6. O sa ikapulo ug lima kaadlaw nining bulana mao ang piyesta sa mga tinapay nga walay libadura alang sa Ginoo. Pito ka adlaw magkakaon kamo sa tinapay nga walay libadura. Sa napulog upat, o na, dire, sa ikadapulo og lima, sunod sila, usang adlaw ilang pagitan, 24 hours lang. Lucas 22:14 kuno be? 11 sugod. Ug ingnan ninyo ang tag-iya sa balay ang matutudto na gaingon kanimo. Hain ba ang lawak diin adto ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa pagkaon sa Pasko. Ug diyang ipakita kaninyo ang usa ka dako og sinangkapan nga lawak sa itaas. Paghikay kamo didto ug sila miadto ug ilang nakita kini sumala sa iyang giingon kanila ug ilang gihikay ang Pasko. Og sa pagkabot, Ug sa pag-abot na sa takna si Jesus milingkod tambong sa kan-anan ug ang mga apostoles uban kaniya. Ug umingon siya siya. miingon kanila, ginatinguha ko sa hilabihan gayud ang pagkaon nining Pasko uban kaninyo sa dili pa ako magaantos. Kay sultihan ko kamo nga dili na ako mukaon niini hangtod nga matuman na kini didto sa gingharian sa Dios. Si Ginoong Hesus mismo, nasayod siya. Nasayod yun siya, nga sa pagkahuman ni dili na siya mukan hangtod nga matuman ang Feast of the Unleavened Bread. Si Ginoong Hesus, siya mao ang karnero sa Pasko. Nga kita giawhag nga biyaan nato ang atong daang igpapatubo. Arita sa Juan 6:35. O si Jesus mitubag kanila, ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Siya nga moari kanako dili gutomon. O siya nga mosali kanako dili gayud uhawon. Si Ginoong Hesus mo ang tinapay nga naghatag sa kinabuhi. Dili ka mahimong mabuhi kung ang libadura na si mong kinabuhi. Kaya sa tong dito sa kang Moses, si bisan kinsa nga may kaplagan nga sa iyang panimalay adunay libadura, pagaput doon ang iyang kalag. Si Ginoong Hesus mao ang tinapay sa kinabuhi. Og si Jesus mitubag na ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Siya nga moaray kanako dili gutomon. Og siya nga musali kanako dili ohobon. Man ang nagahatag sa kinabuhi, tubig ug tinapay. O pa niya ang mga pangitabo. Ato ning kuhaan siya og reflections sa atong kapanahonan. Ang ikatulo nga fiesta mao ang first fruit. Feast of the first fruit. Sa tulo ka adlaw, tulo ka gabi si Ginoong Hesus nagpuyo ilalom sa yuta. Sa pagkatulo ka adlaw, mandabannaw siya. Buhat 1:3. Ang tod sa adlaw sa pagbayaw kaniya payon sa langit, tapos siya makahatag og mga tugon pinagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Tapos sa iyang pag-antos kanila mipakita siya nga buhi pinagi sa daghang mga pagpamatuod. Nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kaadlaw. Nagsulti kanila may tungod sa gingharian sa Dios. Arita sa ikatulo. Feast of the first fruits. Unsa may first fruit? Unang abis anak nila, mo ni siya pagadalon dito sa saserdote. Adtos tabernakulo. Iyon ani ni siya ang proseso. Kaya nagisgot magtag bunga. Unang bunga. Eh nag-harvest nimo, unang abis nimo, mo na siya imong ihalad ngadto. Kini sa barley ni siya, sa sibada. Sa ang process ana, tulog ka process sa cropping. Sa cropping sa harvest. Una, first fruit. Ikaduha, harvest. Ikatulo, ang unang bunga di halad nimo. Sa ikaduha, mag-harvest na ka. Sa human sa imong harvest na siya gitawag sa Binisaya og hagdaw. Ang mga hagdaway ana, manilog na siya sa nahibilin. Kadtong wala maapil og ani. O nahibilin, labi na o katong gagmay, katong kuwang pa sa kuwang, bilin to siya. O niya, napoy malipat, niya dili siya maapil, pabilin to siya. Bunga man to.
Pagkasunod adlaw adto nanay mga hagdaway, mupili nito siya. Kuha mo yung Ito sunodon. Og kadtong inanihan niya na nahulog, maapil to siya sa daw. Gitawag na siya sa English nga term, gleaning. Ang ikatulong pista, di ata dire sa first fruit. Ikatulong pista, first fruit. Sa sunod, harvest na. Magkuwang naman to tanan. Unang bunga nga imong adison, mo to imong ihalad. Sa mga diwatahan, nagdayon nilang sugod sa pagpaani, mangilin na sila. O magbuhat-buhat na sila. Ang unang abis ana ilan ang dalon dito ilang buhat-buhatan nato sa altar. Ingana kuno lang. Naay uhay dito. Kabantay gato sa altar na uhay gipag. Unang abis. Replika to siya sa dautan. Ato siya counterfeit ba? Dios man to. Gining first fruit dalon na siya dito sa saserdote. Og adto iyang ihalad dito gitawag na siya halad tinabyog. Sa panahon nga maghalad siya, ilan na itabyog. Itabyog tungod sa kalipay sa maong bunga. Kay mo man nasugo sa Dios, dili na ingog buhat-buhat ha. Mo gyud ay tinuod. Si Ginoong Hesus, siya ang unang bunga. Sa unsang paagi nga si Ginoong Hesus, nahimo siyang unang bunga. Exodo 23:16. Ug ang pesta sa ani, ang mga inunahang bunga sa imong mga paghago nga imong gipugas sa uma ug ang pesta sa paghipos sa abot sa katapusan sa tuig. Ug ikaw magatigom sa imong kahago sa uma. Makatulot sa usa ka tuig, mga tubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa Ginoo na Dios. O ang pista na sa ani, ang mga inunahang bunga sa imong mga hago nga imong gipugas sa uma. Feast of harvest na siya. Pero ang inunahang bunga. Leviticus 23, 10-12. Isulti mo sa mga anak sa Israel o ipamulong mo kanila sa pagsulod ninyo sa yuta nga kung ihatag kaninyo o mag-aani kamo sa abot niini nan magadala kamo ngadto sa saserdote ug usa ka binangan nga inunahan sa mga unang bunga sa inyong pag-ani o gitabyog ninyo ang binangan sa tubangan sa Ginoo aron kini pagadawaton alang kaninyo sa pagkaugma sa tapos ang adlaw nga ipapahulay ang saserdote magatabyog ni anak. Okay? 12. Kung sa adlaw nga igatabyog ninyo ang binangan, magahalad kamo sa usa ka laking karnero na usa ka tuig ang panuigon nga walay ikasaway. Alang sa usa ka halad nga sinunog sa Ginoo. Og imo nang tan-awon sa ato karon, do na pero replika sila. Diba? Yapil kung pugas dito sa Inuog, dito sa igagaw ni Miriam. Pugas may mais, si Dungdong ito igagaw niya. Pagkahuman lang pugas, lahi po ito iya. Kuha dahil siya sa manok na puti. Paduguan. Kag, gogo niya dito sa iskina. Kanya, ato na po siya sa iskina. Wait, yung tingog. Ilang giloto ang manok, ilang gimulgulan, ilang gihalat sa Dios nga wala nila mail. Kini nga sugo sa Dios, tinuod gini siya. Sugo gini siya. Pagdala kang usa ka bungkus uhay, imong pagadalon dito sa saserdote og inyong itabyog kini. Og ang pagkaugma ang saserdote magatabyog sila sa unang bunga. Unang Korinto 15:20 og Lukso sa 23. Apan ang tinuod mao nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, ang nakaunang gibanhaw sa mga nangamatay. Kay mayon nga pinaagi sa usa ka tawo miabot ang kamatayon. Pinaagi usab sa usa ka tawo nahiabot ang pagkabanhaw sa mga patay. Kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nangamatay. Maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Apan ang matag usab sa iyang kaugalingong panahon si Kristo ang nahauna. Ug unya sa iyang pag-anhi sila nga mga iya ni Kristo. Apan ang tinuod niya amao nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay. Ang nahaunang gibanhaw sa mga nangamatay. Ari tas English. Mo na siya nahimo sa first fruit. Sa iyang pagka-banhaw. But now Christ is Christ risen from the dead and become the first fruit
of them that sleep. The first fruit of them that sleep. Siya ang unang bunga sa tanang nangamatay. Asleep. Siya ang unang bunga sa tanang nangamatay kay siya ang unang gibanaw sa tanang nangamatay. Ditabo gyapon ni Ginoong Hesus. Sa ikaupat, atong hisgutan karong sunod Domingo.